Padayon ta sa pagbasa sa 13 sesyon nga dokumento ginigikan sa magisterium sa chapter 4. Mao ni gingon diri nga transubstantiation. Nya kaning transubstantiation nga igsuon mao gani ang pagtukod ni Kristo sa santos nga Eucharistia nga mabasa na to diya sa Biblia lan mo Senyor Yap nga gibutangan nila hiding kaning Marcos 14 versikulo 22 nga ang pagtukod sa santos nga Eucharistia. Mao na maigsuon nga musubay gyud ta sa tinuod nga misa, ayaw nang lamisa kay aron makadawat ta og kinabuhi. Kay niingon niya gyud si Kristo diya sa San Juan 6:48 nga ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Mao na maigsuon nya kaning transubstantiation gisuportahan gyud mga dokumento gyud simbahan ug sa mga bersikulo gyud kan sa Biblia. Nga mao ni nga mga bersikulo San Mateo 26 nya San Marcos 14 versikulo 22 nya sa Roma 6:9 nya sa Session 21 chapter 3 nya San Lucas 22:19 nya San Juan 6:48 nya sa 1 Corinto 11 versikulo 24. Perti yung daghana maigsuon ang gisuportar ani nga mga dokumento sa simbahan sa kalig-on ang tinuod nga misa. Mo na magbantay gyud ta nga sa pagtambong nato sa misa ang tinuod gyud nga misa ayaw nang lamisa